DXDC Radyoman Report. Padayong ipanawagan sa pamilya nga makita na ang ilang kabanay nga si Justin May Saldua, 21 anyos, nga taga Upper Ulip, Moncayo, Davao de Oro, nga nanrabaho sa Maytoril, Davao City, human kini gikatahong na missing sukad ni atong Agosto 29, 2023. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Jamaica Saldua, igsuon ni Justin May, kisay-say niini nga ni atong Agosto 28 sa dihang nagpahibalo kini nga mouli siya kay pahinumdum usab sa iyang anak nga mipanaw ug gimingaw na usab kini sa iyang tulo ka mga anak. Apan ni atong Agosto 29 sa hapon ni text kini nga pauli na siya og dili na magpasundo apan kadto na usab ang katapusan nga ilahang na-contact si Justin May sa iyang number ug sa iyang social media. Kasi magkikita siya mo uli, kaya giningaw na po siyang anak ko niya, kaya pagkandom lagi, nagpasundo pa gayon pa siya. Gi-contact na namo yung amo ni, anhi ganit tuma ni aging gabi, kay bala ka po sila, wala pa ka uli. Wala usay ideya ang paryente o higala ni Justin May sa Davao kung asa kini miadto, dinula usab sila matumbok nga rason sa iyang pagkawala. Sa mga nakakita kang Justin May, mamahimong i-contact kini nga mga numero 0930-147-2966 or sa 0955-766-5538. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, Aremen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.